extension of we called National Conference outside of Manila. Nag-start atong October 23 sa Cagayan de Oro. October 24 dere mismo sa Davao. October 25 sa Cebu and kahapon October 26 dito sa Puerto Princesa. So medyo physically makaingko nga kapoy sa side nila Pastor Cesar, Pastor Jorge, Pastor Oriel, sila Pastor Roger, kay sila man ang nag-escort pero naa ang kalipay. Pastor Cesar was really happy sa nahitabo, no? Amen. Are you blessed also na finally nakataak na gid siya sa atong syudad? gaganahan siya, lipay kayo siya. And pasalamat pud ko sa atong mga volunteers, sa atong God Squad, mga dancers na to. To God be the glory. They performed well. To God be the glory in collab with CLC Arete dancers. And atong mga marshals, thank you for serving. The Lord bless you. You did good job. Ang atong mga ushers, 35 of them, men and women, young women and young men. Salamat sa iyong kinabuhi. Ang media team na to who serve, thank you. Thank you, production team, thank you. And also our medic, doctors and nurses who serve there. Kala sila pinahipi. In kaso og na ay kakuya po na or unsay may tabo sakitag dyan, they were there to help. No, the Lord is good. And baka na ako'y na-miss, no? Mga network leaders for bringing in your people to the conference. Salamat kayo. Kinsay dito? Most of you. Ang kasagaran nag-attend siguro sa gabi. And also coming from our satellite ministries, daghan po sila who traveled. It was well attended. Although we limit kay init kaayo ang venue. So pasensya gyud kay bisag-usaon nato og istorya hangyo. Mauno dito ilang pinakabugnaw. So naluoy kay kusap area nga naay init. Sige lang sa sunod ingon ko mangita jud ta og pinakabugnaw. Probably I desired to get SMX kaso lang naay nakauna sa atoa. So that was sad. That was sad. So ning ko before the year ends magpa-booking na tan pero wala pa man po piyatsa date. Mayon tag natay final date gyud. Lisod magpa-booking unya dili po day final. So let's pray. It was really good. Yeah. Tomorrow kami ni Pastor moadto mi sa Manila. Tomorrow would be our pastor's training with Pastor Cesar. Dayon 2 days conference. Sa World Trade Center, that would be Tuesday and Wednesday, ang bulk ng mag-attend ana Metro Manila and Luzon area. So, hallelujah, the Lord is good. To God be the glory for what He is doing in our nation. Amen, amen. Do daghang problema, so many problems surrounding us. Grabe yun, problema pa imo left and right sa atong nasod, ginatubang dili lalim. So, makayong yun ko, si Lord lang mangyud ang makatabang ani, pero himuon po ta ni Lord nga partner. Amen. Pila na kasimana, I think this past months, we have been hearing and being reminded about faith, pagtuo. Unsa gani, giingon ni Santiago, faith without action or work is dead or nothing or sayang. Ang pagtuo nga walay buhat, patay na siya. Sayang lang mamiyong kang, oh, I'm a believer, ingani, pero wala po nakita ang ebidensya. So, ginabalik-balik nini pag-share sa atua ang mga heroes of faith. Namely, sila ni Noah. Pag-ingon sa Ginoo sa iyahang Noah, pagtukod og arka. Although first time pa sa kinabuhi ni Noah, kay bukid baya sila, sa dengisugo si Noah, dili siya nagpuyo daplin sa dagat.
dito gyud bukid. Og ang arka dito gyud gitukod sa buntod kanang sa layo gyud sa kuan ba. So sahay makaing ka word man gyud ni si Lord, no? Word sa ato pero si Lord lahi ang iyang formula, lahi iyang prinsipyo, lahi ang iyang mga pamaagi. Right? So, makayong kagtinunto, tama da ito nga, dito gyus bukid kay pagbaha, paglunop sa kalibutan, dito na siya sa ibabaw, diretso na lang siya glutaw. Amen? God is wise. Wa na dyan makalupig sa Ginoo. Amen? Human reasoning, wala dyan na. Bright good kayo sa tanang bright ang atong Ginoo. To God be the glory. Amen? How about Abraham? Giremind po ta nga sa nang gisugo siya sa Ginoo nga, Abraham, mubalhin ka dito sa yuta nga akong isulti. Sa ito pa, wala pa'y klaro. Pero one thing sure si Abraham, kay ang Ginoo, mumay mo navigate, maumay mo guide niya. Si Lord man ang iyang kumpas. Siya, si Lord man ang iyang Google. Siya man ang GPS. So, para kay Abraham, masaya yun nga ito ginabasa sa chapter 11 of Hebrews, though he didn't know where to go. Wa siya kay balog asa jud. Lahi man karon panahon ano mag-travel na ay mag-encourage sa tua like okay, let's visit Israel. Ipakita naman ang Israel nato sa Middle East, baba siya sa Syria, northern part siya of Egypt, western part siya of Jordan, ang border is Mediterranean, muni ang mga places to go. Lahirag yun siya kaayo karon, no? Asa na dapit? Unsa may na dito? Unsa may ilang pagkaon? Unsa may ilang currency? Kwarta ginagamit? Unsa man ang mga tao? Di ba? Pero sa unang panahon, time ni Abraham, wala gid na. It was all by faith. Ang work, ang action ni Abraham, sadyang nigingon sa pulong sa Diyo, and he immediately obeyed God. Wow. Moto ang wow factor. Manang kinsagong kasing-kasing sa Ginoo nga wa na lukmay, bisaya kayo, no? Kanang tatandog ba? God was really impressed on Abraham. Kanang bang pabuhato niya, all out ba? Wa na questions? No questions asked. Di naman yun, what if? Kita ba yung mga tao mag what if? What if kung mali akong hearing? What if kung dili na magsilbi? What if? Dagaman tag mga what if, right? Pero si Abraham, walay what if. Ang iya is, yes, Lord. Yes, Lord. May tamo kanta. Yes, yes, Lord. Amen. Oh, di ba natin kanta na? Pero, kada may magkanta, mag-ingon ko, Lord, tinuod yun doon, tanis among kinabuhi. Magpinasalot pa ta. Pero, are we really singing? Do we mean what we are singing? Mapriya unta ta kay Abraham nga. Kuan jud all in good. Na iyang pagtuo na agyud. Amen. And pagsunod sa Ginoo makaigsuonan pinaagi man gyud sa pagtuo. Amen. Amen. Pinaagi man gyud siya sa pagtuo. Dili ka pwedeng musunod nga walay pagtuo. Amen. Moses, mato pa sa chapter 11 of Hebrews, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. He preferred to suffer with the people of God. Mas gipalibwi pa niya nga mag-antos kauban sa katawhan sa Israel nga in which kadugo niya kaysa mag-enjoy siya dito sa palasyo. Amen. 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 Grabe nga denial. Kaya mga tao ba yan, maningkamot yun nga musaka sa pedestal. Bisa ko sa nalibuhaton, balang ibaligya ang unod. Bribery here, baharag ginong kurap, basta kay makasaka yun. O man ang trend, di ba, sa kalibutan? Pero lahi si Moses, gidedicate siya sa iyang mamagpapa, si Amram o si Jacobib. Baby pa siya pagkataon niya, nagingon sa Hebrews chapter 11. And his parents saw something in him. Naagyun talagsaon nga naa kay baby Moses. Dili pa man Moses ang pangalan ato kay ang naghatag og pangalan ang prinsesa man, anak man sa Pharaoh. Pero atong makita nga, ang kini nga baby pa si Moses, naanay nakita ang parents. Parents,
Naana ba mo'y nakita sa inyong mga anak, though newly born sila, months old pa sila, 1 year old pa, o ang inyong nakita, buluyagon mo ni bata, bugoy mo ni bata, mo ba na yung nakita? Pero si Amram o si Jacobid, parents ni Moses, naana sila'y nakita nga something. Moses obeyed God. Gitawag siya sa Ginoo nga giyahan ang mga Israelites nga muhawa sa Egypt o mobiyahe sila paingon sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Grabe. More or less, matod pa sa history, 3 million. Ah, galison mga ikag isa ka tao mag-lead. Amen. Labi ni ka, Pastor, hindi basa-basa mag-lead. Labi na ipabuo imong dosi. Dosi ka problema. Kanyang Moses paunta, 3 million. Apil na katong mga gitawag o mga sampa na may mga crowd dito nga, dili mga Israelites nga. Muna giingon, crowd, rose crowd. Hala, bibo asa mo, kanabay mo, uban me. Kanyang mga sabay stama gani. Maumanto'y nag-cause nga mga Israelites nga dili founded sa word. Dili founded yun sila sa Ginoo. Pag mumanto'y magsigig, sutsut sila bagulbol, dala sila. Gipang patay sila sa Ginoo sa kamingawan. Very sad. Only 20 years old and below. Nga na, 40 years man sila nga nagtuyok-tuyok sa kamingawan, right? Ang mga nakasulod yun sa yuta sa saad, katong nag-edad og 20 years old and below. Except Joshua and Caleb. Si Caleb, 80, mga going 80 naman to siya. Si Joshua siguro, butang ta 65. So, atong makita nga, all the rest atong 3 million people more or less, hurot yun. Tungod sa pagkareklamador, bagulbulan. Mublak de ini siya sa blessing. Anyway, balik ta kay Moses. Dili lalim ang pag-lead umataw man tong alang. Dagan kay siya mga inhibitions, dagan kay siya mga alibis nga, kaya excuses bang, Lord, ako, dili ko pwede, dili ko eloquent, dili ko fluent mo istorya, dili ko mayong mga istorya, Ginoo, ka ko, dili mo tuo, kaya mga ana ba, mo tuo ka ha, ang feros ako, ah, kaya wa naman kaila sa iya ha. 40 years ba siya nga nawala? So ang ning sunod nga, rise up nga fero, wala na, di na kaila, pa-erase actually, sa dihang si Moses ning Layas, gipa-erase ang iyang pangalan. So totally, ang next generation, wala na yun na dunggan ang pangalan ng Moses. Supposed to be he was next in line nga mahimong Pharaoh sa Egypt, pero that was not the will of God for his life. Ang will ni Lord sa iya is, siya ang mag-lead, mag-giya sa mga tao, ma-set free, gikan sa slavery sa Egypt. Kaya ang destiny sa Israel, dili dito sa Egypt. Kung dili, dito yun sa yuta nga gisaan. Kabalo ba ka igsuon kung dili na, misausan mo paningkamot, kung di yun na mo yung destiny, matingala na lang ka nga, everything is against. Halawe, anong lahi mang yun, dili man yun ga-prosper. We need to hear from God for that. Amen? So, daghan pa kayong pwede na itong i-mention, pero makaingon ko, they are all gone. Human na ang ilang time. Amen? Pila naman ko to thousands of years nganing labay. 5,000 or 4,000 years. Dugay naman yung history. Dugay na kaayo. Pero atong ginabalik-balik istorya kay para makakat-on ta. Amen? Ang pulong sa Ginoo, balik-balikon para makakat-on. Amen? Amen. Masi makainuban, hala, dugay lagi tang nairog diha. Di, kita mo irog. Hangtod ma-practice, gima-apply nis atong kinabuhi. Amen? So, atong makitaan nga, this is our time. This is your time, amen tapad. This is your time. Amen. Mauna yun ni ang panahon. Ikaw gamiton sa Ginoo. It's your turn, ina. Turno ni mo. O sa Espanyol pa, is ti turno. Is mi turno. My time, my turn, your turn. Ato na ni. Gamiton ako ang expression sa ato president. Ato ni bay. So, ato ni, ha? Gamiton gini na to. Amen. This is our time. Now, few Sundays, nagisgot ko kaninyo nga, importante nga natay personal, nga mag-build sa atong devotional, we call it personal building altar, no? Mag-altar ta, devotional man ang pasabot ni Ana. Tapos, importante ang foundation. Unsa man ang foundation, way lain ang pulong sa Ginoo. Amen.
Amen. Magtukod og building, aware man ta tanan, no? Diri, grabe mang mga high-rise na diri sa Davao City nga. Wa nay kahumanan, praise God. Lipay ang mga engineers, ani, mga trabahante, mga hardware, unsa pa, ang construction firm. Happy, everyone is happy, right? Nalipay mo? Ako, balipay ko, bisag ako, di kumupuyo diha. Ako, happy, ragyo ko. Well, thank you, Lord. Pero, aware ba ta nga, before na ning gawas ang tag-as nga mga building, law, dugay, mga mataw, dugay na human, sa jeep bito, magul, kung alangan, nga taas man ang ilang building, like ng Vivaldi, kamantay mo di sa Acacia, payak nga taas kay nga building, dugay gitahon ang laying the foundation. Tanan nga mga high-rise diri, dugay chong na human. Kay, ingon sila, the higher the building, dapat the deeper the foundation. Para dili maunsa. Amen? In case og naay earthquake. Right? So, sa ato pong pagtuo, ingon nga mga believers magtutuo diya sa Ginoo, importante po nga mag-build tag strong foundation. Dili lang kausa, not only once, kundi every day. Every day, we must lay a good foundation of our faith. Sama nila ni Moses, I believe sila Noah, Enoch, Abraham, down the line nga mga heroes of faith, nag-build yun sila og strong foundation by building an altar or devotional. Ato nang ginabalik-balik din eh. Di yun ta mabuhi makaisunan kung walay pulong. Amen? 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 Isaiah 31 verse 6, nagaingon, ang tinuod nga bahandi, maogyod ang Ginoo, ang pagkahadlok diha. Amen? Ang pagsalig diha. Nga naman, dinhi man ta makakuha kaligon, dinhi ta makakuha og kusog, dinhi ta makakuha og kanang pagdasig, panahon nga maluya ta. Amen? So, tudluan tagikan sa pulong sa Ginoo, saon pag-behave as a person of faith. Amen? Di, naata na diri kumpleto mga kaigsunan. Sumao ni ang atong foundation, ang pulong sa Ginoo. Kumusta naman ang imong pagbasa, pagpaminaw, o ang pag-apply. Diha na makita. Tapos, mangutan ako karong buntag, do you want your life to bear fruit? Gusto ba ka nga ang imong kinabuhi mamunga? Balikon ako, do you want your life to bear fruit? Amen. Ako, I for one, gusto po ko ni Ana nga mabungahon. Atong basahon ang Isaiah chapter 37, verse 31. Nag-ingon din ni, and you who are left in Judah, who have escaped the ravages of the seeds, will put roots down in your own soil and grow up and flourish. So, uban translation ganahan ko, taking root below, sa NIV daw, pwede? Taking root below, bearing fruit above. Amen? Taking root below, bearing fruit above. Si Isaiah, nga profeta, nag-release siya word nga to sa mga nangabilin sa Judah kay. During this time, nag-backslide manggod sila, nagmasinupakon, pero nagyapoy nangabilin. So, nahimo silang bihag, nahimo silang captives dito sa Babylon. Kay ang Babylonia, karaan manggig kaini, no? Karaan yun, nga dako nga syudad, powerful nga kingdom with the leadership nila ni Nebuchadnezzar. So, ang style sa una, pag mapildi nila ang usa ka nasod or sa kingdom, bihago nila ang mga tao. Mamili na sila. Ang tanang mga sundalo, ilan ang pamati yun. Unya, mamili din na sila mga young people, nga tanaw nila ng mga healthy, bright, na aday screening. Ilan ang bihagon. Pero katong mga weak, mga tigulang, mga luoy, o medyo bugo-bugo, ibilang ibili na. Sige na lang mo, pananom na lang mo diha. So na ay word nga girelease. Nga taking root below, bearing fruit above. Taking root below, mo kinanglan nga mo laong pa, mo tiglong pa ang inyong paggamot. Amen? Amen?
palawmon pagyud ay palawmon pagyud lain man ang gamot sa Tagalog no kay tambal man na ang atong gamot kay mo man ang roots no kay wa ba mo na mix up kay ang taga Davao say ma mix up Tagalog Bisaya basta kay Bisaya ta diri ato ni bay ha okay mutiglo mulalom pagyud og maayo ang atong roots meaning ang atong pagsalig pagtuo sa Ginoo mulalom adlaw adlaw unsaon man paglalom through the word of God. Amen. Amen. Unsa gani mga basic ingredients sa tanom? Nga mo healthy siya. Of course, tubig. Pero not all the time nga ang usa ka tanom ganahan pog permi bubuan. Amen. Napoy tanom nga few times lang a week. Di lang kumisot og cactus. Kani mga like mga bearing fruit trees. Kunting init pero ganahan sila daghanon ang tubig pagbubo. Dayon ang sunlight, right? Sunlight. Dayon ang environment po sa ilaha, anang area. Importante gyud nga makumpleto para maka-bear fruit po ang tanom, ang kahoy. Amen? Mao po nang gainan sila katong mga nangabilin sa Juda nga pagpatiglom lang gyud mo. Pagpaligon lang gyud mo. Sa to pa, gisugo sila nga magtanom. Dili ka pwede nga maka-harvest nga way gitanom. Would you say amen? Agreed ko ana ate Merlyn, Sister Merlyn. Nga di ta pwede nga mau-harvest nga walay gitanom. Or, sa ato karong panahon, ni amanta sa syudad, wala amanta sa uma, unsa may itong buhaton, we can invest. Mag-invest gihapon ta diha sa buluhaton sa Ginoo. Amen? Amen? And last Sunday, naka-mention ko sa inyo nga, I think 25 years ago or more, natay gihimo nga support gawas sa prayer for missions, na ami ka ng pouch nga gi-distribute sa gusto lang, gitawag, giprintahan ang pouch o piso araw-araw para sa Asia. Yeah, piso, maghulog. Ang uban, di po makahatag kay sa or Mr. Merlyn, or nakuot man na shirt me, or pamasahe, say kuoton po si ilang anak, kay pet o kindi. Discipline lang yun, discipline, no? It's good ba to invest? Amen? Testimony lang para pang-encourage, dili ni panghambog. 1999, nakadawat si Pastor Lagat og notice gikan sa Manulife. It's a Canadian base nga life insurance nga papilion ka either stocks or imong i-cash. Kami itong way makalibutan ko, i-cash na lang na. In my mind, mga 30,000. Muupoy hun-ahuna ni Pastor. Would you believe, pag abot na ko, part man mi ni Pastor sa speaker sa Family Life, gikan kong Burungan Summer, pagbalik na ako, that was October of 1999, niya na siya, dali. Kwartuhan naman. Iyan ang ipakita ang cheque. Would you believe ang sulod? 103,000 pesos. Sigala, dako lagi ni. Pero yung kuga, naminyo na ni siya, ha? Kasabot mong naminyo. Meaning we committed. Kay among giingon sa Ginoo nga Lord, all the amount, whatever the amount, paray na gina sa imuha for missions. So, that was it. Pagkabalo sa mga bata, naagi isa sa ilaha, pero assured to mo, Dilis Bimboy, naagi ni Herit nga, pa, 100 na lang, pinasuggest, 100 lang ihatag ang trees para daw sa ilaha. Katawag yun, namarag yung may gigitik ato. Yung ko, no, we already committed this. Akong term, naminyo na ni. We already committed this to the Lord. So, gihatag na mo mga kaisuunan. Kabalog, dito was a step of faith. Wa na napasabot nga, wa may nanginahanglan. We need money. Kaya mga bata atong at time, high school pa man sila, mag-eskwela. We need money. We all need money, baya. Kaya mo naman atong trin karon, no? Kinang lang kakwarta. Pero it was obedience to the Lord. Amen. Kanang ginatudloan ta sa Ginoo. So, lipay lang kay min, ko Lord, imo ni. So, kita na ko how the Lord slowly bless us. So,
Pagka si Rejoice human nag-college, nagtigom si Pastor para mag-review sa Manila. Kay double course man siya. BS, BSE, major in chemistry. 5-year course. Scholar man siya sa CHED. That was the first and last nga project po sa CHED, Commission on Higher Education. So, duha yung course, pwede mag-teach, pwede po as chemist. Ingan siya, Joyce, more or less pala'y gasto kong mag-review sa Manila. Estimate na mo, at natin barato pa man, nasa 30,000. So, nag-save dahil si Pastor. Siya, unsa man say final. Kuampo, Joyce, unsa kung sa Ginoo ni siya, dili lang ko mag-kuan. Mo take og board. Wala na pasabot nga na hadlock siya. Kundi she just listened to God. So, kuga final niya decision dili, okay, naman to'y missions mobilization nga gipahigayon dito sa UM gym. I think that was 2004, as far as I remember. So, dagan po taga BCC nga nag-attend niya to. And Michael Brown was one of the speakers at that time. First time nga nag-visit si Dr. Michael Brown. There is a Davao. Kay gi-invite siya sa mga fire team. And we were there. Si Pastor pod, na-eight time pod nga gipa-translate siya. So, ingos Pastor, ga, katong kwarta nga, atong gi-save for rejoice, di naman siya. Siya, wala naman to. Pero pwede gutom yun. Sige, B, ato nang ipangpalit or magbakasyon ta to the max. Wala, we never think of that. Tuwapod mi kahuna, salamat ng Diyos Ginoo. Tuwapod mi kahuna nga, more of personal bitaw. And salamat, Giyod, kay Ningko. Atong ihatag. So tapok na pod mi. We always consult the family. Dali mo, so what can you say, Joyce? Ano sa man siya, kamu pa, kamu ma'am. So, okay. Hallelujah. Gishot sa offering. Basi, Lord, this is for you. So, part man mi sa committee ni Pastor, part pod ko sa finance. Dako kay baba si Jan tapak. Mother! Grabe, hallelujah naman. Naay nihatag 30,000. Kay 30,000 man to ning kong to God be the glory ni smile. Wala po ko niyong gikantos. Wala po ko. Kay, para man sa ginuod. Amen. Wa po may nag-Facebook. Although at that time, wala pa na uso. Mga friendster pa man siguro to. Amen. Amen nga. Oh, we give this such an amount. Wala. Wala lang yun. Pero kita na mo how the Lord supplied, mga kaisuunan. Amen. Dili ka nang mag-investa. Dili di ay diha-diha dayon. Dugay-dugay pa. Pero ang amo pong prinsipyo ni Pastor, kung muhatag mi, dili pid mi gaingon sa Ginoo nga, Lord, balusi mi, wala. Masa kayo na ang kalipay to give, just to give. If balus man sa Ginoo, si Lord sa amo, hallelujah. Kundili, praise the Lord. Amen. Kang ato lang kalipay nga na ka-investa. Pero I know there will always be harvest. So, kana mag-invest po ta sa people's lives. Lipay po mi ni Pastor kay past 14 years na or 13 years, kanang fully good, gitagaan mi sa Ginoo privilege nga maka-invest po on the pastors' lives. Mga pastors nga gina-coach na mo, ginatabangan, di lang kanang prayers, kundi kanang lingkuran sila, one-on-one, usahay few group, small group or big group. Salamat po sa Ginoo kay dili man pang hambog, mag-anagin sila, Ate, Pastor Rafi, salamat gyud sa inyong pagtabang namo. Nakita sa namo nga how the Lord has blessed them. Kanang nang kalipay, hala Lord, oy, salamat gyud. Nakita gyud namo ang ilang passion diha sa Ginoo. Nya nag-build na po sila mga leaders. Kanang makalipay kaayo makaisunan. Lahi ra jud. So mo encourage ko kanang daghan mang good nga area nga mag-investa. Gawas sa atong giving kanang time. Panahon, nga to ihatag, nga to sa uban. Daghan may mga tao, dili mo hatang og time. Amen. Pero kanang just to listen people's kanang mga problem, you are investing it for God. Amen. Time, mag-visit sila ha, mag-minister, mag-ampo. Grabe na nga kind of investment mga kaigsuunan. Amen. Ngayon ang itawag og faith with action is to, kanang really for God's glory. Ang pagtuo nga na ay binuhatan para ginitanan, of course, sa kahimayaan sa Ginoo. Amen? So remember, you cannot harvest if you don't plant or invest.
mag-invest yun to makaisunan. Atong talent. Amen. Ato i-share. Uban nyo, lain-lain man ato mga talent. Ang uban, maay sila sa computer. Give it to the Lord. Ang uban ninyo sa arts and entertainment pero dili pod sa showbiz. Diya sa pag-glorify sa Ginoo. At I attended many different conferences, may it be regional or national. Kita na ko nga ang mga youth in these last days, grabe yun ang ilang talent. Kanang mag-somersault, mag-ambak-ambak, mga pyrotechnic na mga sayaw, mga anak, makangangas, kuyawa po kayo. Pero gamiton para sa Ginoo. Amen? To bring in more souls to God para magsunod sa Ginoo. Amen. Uban, cooking. You cook good food and give it to others. Especially those who do not have food. Amen. Amen. Uban, maayo sa ideas. You can share your ideas. Tagaan ka sa Ginoo na dili lang na para sa imuha. Amen. Dili lang na para sa imuha. Kundi para mo bless ka ngadto sa uban. Giterm na nato blessed to be a blessing. Say it with me. Blessed to be a blessing. Atong i-personalize. I am blessed to become a blessing. Amen. Amen. Praise the Lord. Second question nga ikaw gyapon mo tubag nini. Do you want to have God's presence between you and your spouse? Para ni sa mga minyo. Kung married na ka, may it be your wife or a husband, gusto ba sad ni mo nga ang presensya sa Ginoo sa inyong duha na apirmi? Gitawag nato ni og the power of one or ang pagkaimportante sa couple. Dapat ang husband and wife maayo lahi ragyod nga kamunduha mainiton diha sa Ginoo, passionate for God. Dili pwede nga dasig kaayo ang wife na una o yung asawa na adres likod. Ang bana. Di pod pwede nga ang bana naguna o yung asawa na asa likod. Daghan mi gi-counsel, nakita na mo nga gusto si pastor maging ani ang wife dili. Napoy uban gusto ang asawa ang bana dili. So wala gyud dili gyud pwede. Ang suggestion ana ni Pastor Cesar kaamo man ang gi-konsulta, ingon siya hulaton. Munay gingong, for how long? Unsa kadugay yun po. So sa mga widow, praise the Lord. Uli na mo mag-struggle na. Pero yun sila mangitaglain. According to God's will. According to God's will. Pero lahirag yun ang couple na power of one. Kamu maka-observe mo na. Lahirag yun. Lahirag yun. Atong i-break ang atong kultura nga Pilipino nga ang mga husband, I'm speaking now to the husbands, nga puro isalig sa asawa pag-abot sa spiritual nga matter. Ay, kay mama lang, mag-ampo, si mama lang yun. Si, musimba ta, ay, uban mo sa inyong inahan. Mga anak, bitaw, Marian man na spirit. So atong gina-break nga akong dream, nag-aampo ko nga Lord, mo rise up ang tanang fathers. Sila mo'y mag-take og leadership diya sa pagkahadlok, kanang going straight, living clean, leading now, mag-ingana ang atong mga fathers. O kamong soon to become a father. I mean, i-dream ni ninyo nga kamog yud, mag-lead yud sa spiritual, sa inyong pamilya, sa inyong panimalay. Amen? Do you want your children to follow Jesus? I'm speaking to the married. Yes, it's our dream. And do you want them to follow Jesus all the days of their lives? Kay pwede man mayra sila so good. Pagbot sa mga persecutions o mga trials, di na pa na yun. So, gusto nato ng mahitabo, of course, mag-invest po ta sila. Ha? Ang atong prayer, permigyod. Di kita ma-discourage. Amen? Permigyod para sa ilaha. Our grandchildren as well, mag-alagad sa Ginoo. Ako, mag-declare mango, mag-pray ko sa mga bata ko, Lord, Zion will love you with all his heart, mind, soul, and strength. Yeah. The other night, nag-text sa Diyos nga not feeling well siya. So ni-add to me, pero tulog naman. Iwa na mag-disturb. Ning gawas ko sa room, ingon ni Zion, Lola, you know, I really prayed for Nanay Joyce. She was about to vomit. Kuwawa siya. How about you?
Well, you pray for her too. Ikaw po ampo. Dali si okay. Para di ma-disturb imong mama. So we prayed simple prayer, short prayer. So ang mga bata, dali ni sila pasundon. Baka balo na sila pag naay problema, automatic mag-ampo. Amen. Do you want to raise a godly family? Gusto ba ka nga maka-raise up og Dios nun nga pamilya? Mga kaisunan, dream gyud ako nga ang tanang Filipino family mag-raise up gyud Dios nun nga kaliwat nga ang pulong sa Ginoo, abundansya diha sa pamilya, unya makabalo sila unsay buhaton every time na ay problema. Amen. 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 Mudagan kabalo na sila asa mo adto in times of problems, trials, temptations, kabalo na sila asa mo dagan kung magka-problema. Of course, number one, mudagan nga ito sa Ginoo o mabalik sa ilang pamilya. High school pa sila, rejoice o sila, like, tungod kay uban pa man, di pa kayo busy, mag-meeting man ni, of course, si Bembo at that time, ato elementary. Gina-remind na ni Pastor, di ko kalimot, ingno niya mga bata. Lie, Dings, Dings man ang pit name, di siya mga Dings. Didoys, si Pastor man na magingon palangging, Didoys. Yeah, sila lay, ampling na among pit name sa iya. Pling, ano siya, Didoys. High school na mo, teenager, kung ma-inlove na mo, kami gyud ni mama ninyo, ang first na makabalo. Kung if ever na ay problema, mga struggle, kami gyud ang unang makabalo. Kasog magkamali man mo sa inyong kinabuhi, our arms are open wide. Balik mo sa muha. Ayaw dyan mo layas. Mga ito'y gi-instill na mo sa lahat. Kaya para masabta nila nga, usually magood mga parents, pantay na dyan mo, layas, ay nagpakita. Ni layas, nilakilag na po, na mo makita. Okay, giingnan man mo nga, ayaw na dyan pakita, kay putlan ta ka, upawan ta ka, no? Mga threats ba? Di man na ikaw willing mo himo, ana, di mag-threats. Mati among ginabuhat, gina-assure na mo, balik mo, balik mo. Kaya dapat ang pamilya, ang home, ang panimalay makaisuunan, maugi na siya ang refuge. Sa Bible, naaday gitawag og City of Refuge, unom to kabuok, nga gisgutan ni Moses through kay Lord. Okay, pili mo unom ka cities, nga tawag na to City of Refuge. Kanabitong, nga nagkamali, nag-self-defense siya, o niya, napatay niya itong ni-attack niya, dagan mo ato kay para, kay di ba na ibalaod nila nga life for life. So, mudagan ka ato, once makasulog ka atong is one of the six cities, City of Refuge, safe na ka, safety na ka dito. Now, ang ato pod karun, dapat ang balay, maparihan ni anak, mahimo siyang refuge, dangpanan. Para mawala na, maundang ng kingitawag o maglayas. Amen. Amen. Spirit manggod na siya. Pero usahay po, kay ang parents po mismo, ginatakwil bitaw ang mga anak nga, pakaulaw ka lang, kaya napakita din. Niyag magkamali ang anak, dili ang kunon. Liwat kasilingan. Oh, pero og achiever kayong anak, aliwat gina na ako, no, mga anak. Pero magpabadlong gani, maingon dayon nga, ambot lang, wa ko kailaan na, no, di na mo angkon. Dili gud na siya tama. Achiever man o unsay nabuhat sa atong anak, ato yun ang angkon nun. Amen. Amen. Anak ko yan, anak ko yan. Pero pag magkamali na, ambot. Ambot anak niya, no? So dapat dili ang anak. I-assure gina to, kaimbalay mora siya arka ni Noah. Amen. Nga before ni abot ang baha, safety na sila dito. So, saan mo na ito? Pakusgan na ito, mga small group. Kaya imong balay, pakusgan mo na nimo. Mahimo siya ang haven of the presence of God. Mahimong panimalay ba? O ganing, giningkaris na ito ang house church nga magtapok, maghisgot sa kaayo sa Ginoo, maghisgot sa pulong sa Ginoo. Gina-open ba ang mga balay para ang pulong sa Ginoo isang yaw itudlo? Pagkanindot ka na, alim mo dari, maana ko, glong ako dari saging, mga unta dari, ng simple meal na ako dari, gamay nga bread, dali dari, niya, paan, maghisgot sa pulong sa Ginoo, mag-inampuay, pagkanindot. Amen? Kanta ng tao, kanya-kanyang problema.
amin lain-lain ang problema. Pero lahi ra putong na ay ikaw imong balay imong gi-open para ang mga tao musulod, maministeryuhan sila, makaayo ng mga tao, hala, ma-feel nila nga naa daytay kanang refuge, home of refuge, balay nga pwede silang makadagan dito. Amen. Muna yung mga practical nga dapat himuon na to. Gusto ba pud mo, nag-dream ba pud mo, ngang inyong mga anak, bisag dagko na sila, maayo ang ilang pakitungo, I mean, ang relasyon sa isig kaingon? Kami ni Pastor, dugay, gracias Ginoo, dugay na mong ministry. So, we have been counseling, dili lang taga BCC, either believers sila or believers, magpuli-puli lang sumbong na mo because of mana. Lali sila magsinumbagay because of mana. Magkihaanay na unta, magani kay maminaw po wisdom. Ayaw lang, Brad, ayaw lang. Pero I assure you, dili to taga BCC, ha? Ano, magsuon nga, nga kailakos parents, nga, naginutan ba itong parents para lang mag-establish, magbilin og manas mga anak karon magsinumbagay na. Because I believe, wala na-establish ang good relationship, samtang gagmay pa sila. Amen. Are you with me? Daghan ba yung mga dagko nga negosyo, nintiurok na wala makaisunan, kaya ang namatay ang mga gindikanan, ang mga anak ay magsigig-away. Wala mang good share blessing kung magsigig-away. Ang resulta, ibaligya na lang, maadto sa laing tao. Nakoy namit, ang iyang lulu purtin datua, dahul ubsa-sa murag iya, di nakoy mention ang apelido, wa masabod mo kaila. Nag-ingon siya, iyang lulu, siya tanawa kamiti, balin-balhi na lang, magrenta og balay. Ang next generation, nga unta, hundreds of hectares ang ilang lulu. Ang lulu ning bawo nga, ay baligya, sugarol man, ibaligya ko ni kayo, awayan ras akong mga anak og apo. Lahi ra pod. Pinisyo siya mamaligya, pero magbilin ang tagporsyon. Sila na na, awayag dili, basta kay ko nakabilin, pero lain-lain mong good ang prinsipyo sa tao. Basta ka, makita gukuhala, oy, dili unta, magkaingon-ingon ang mga anak, balin-balin, o kanang rintahan, ano man, kaya naan namang good unta, to. Amen. Amen. Si ako, sa side sa kong papa, 11 sila, is kaigsuon. Isa lang ang babae. Makaingon siya ka, murag iring og iro. Dilinong tanan ang uban, okay rapod. Ay, grabe yun. Pagkamatay sa akong, una-una naman akong lulo, then nisunod akong lola after how many years, gika na gilubong do akong lola, ang istorya sa mga pariente rapod, kabalo kalin, giukoy nila ang balay sa akong lulo, kay naminaw, siya wa na magpinatyanay, ang term yun sa among lungsod, pagwala na na mga tigulang, magpinatyanay yun, kay bibo man silang mga magsuon, dili tanan pod, out of 11, na yung mga siyaw. Kabalo ba mo, hilom kaayo, kay giplaster na daande sa akong lulo, ang ilang ginagmay nga mana, pero at least naarag yun. Unya, ang eldest silang papa, ika-third man akong papa, niingon, sige, usara may ating sumbabae, siya itong gilatag ni Islamisa ang tanang titulo, naka-titled na ba, yang gilatag, ikaw asaman, una ang babae siya, kini ako, pada. Then, ang next, so, marabag, gikan, gipahangtod, ang youngest, gipasunod, then siya, oh, kani ako, na ay choice bitaw, kani ako. Pagkahuman na ngaon sila, malinawon. Yan, that was good. Since ato baya, kabalo mo, maayo na kaayo kay. Ako mang yun, dili ko maulaw, di ko maiko, ginaremind ako akong lulog lula. Bible school student ko din, pastor, mo visit man ko sa ilaha, kaya ng honoring bitaw sa mga tigol lang. Lola, kumusta mo? Malagi, anan, may mga problema. Si Lola, problems with her siblings. Akong gingnan yun, strikean, murag strike, pero that was from bottom of my heart. Ninko, la, ang importante sa tanan, maayong relasyon. Maugit to akong emphasize. Akuan man na sila, kana murag gilamangan daw siya. Kusig di lang lang, ibilin ramaning tanan. Ibilin ramaning tanan. Kay gusto rin lulang makasunod ko. Di po ko gusto ka ng mga, musunod po anang mga
giawayan mo. Wa gyud po blessing mga kaigsoonan. Kula sige ra pailob ra. Hinko ang importante ang maayong relasyon, maayong relasyon, maayong relasyon. Ako lola no comment kay she is a woman of few words. Tagsar to mosulti. Wala siya, yango-yango lang. So, salamat sa Ginoo nga, talagang po tag-wisdom nga, strong emphasis na to nga, what is most important yun? Relasyon nga to sa Ginoo, relasyon nga to sa isig kaingon. Labi na sa pamilya, pangit man ko, ayaw mag-away niya. Yuta lang biyaan raman. Amen. Amen. Namatay na po da akong mama, wa may problema sa akong papa, kaya ako raman isa automatic. Ang sasayad sa akong mama, na sila ginagmay gapon nga, piso blan ginagmay god tuluman mi kaigsoon ako mura po kog correct gi-bless na ko akong two brothers imo ni kay ikaw dool jud daplik karsada dool sa merkado sentro siya sure kalin ko oh sure kay ko bay nagatiman ni mama those years ikaw nag-aruga ako bisita ra siya oh mauba yang isa pod mga lubi ang tanom daplin jud og karsada. Yeah, later on, gibaligya nila kay na ay mga Pilipina taga-amo nga naminyo mga Germans ganahan magkarsada. Siya linahali na. So, ako, tuas sa bukid na ay kaso hangturon wa pa naman. Mo ni akong share. Nya mana akong nadung na overheard gyud ang akong brother kay nagatumig no valiches kay namatay ang akong auntie. Isa storya. O ano, kumusta po kayo manong? Akong maigagaw ba? Siya, wala ray problema kay si Merlyn may nagbuot nga ako diri nya si Manong dito siyang ay si Merlyn iya gid mingi palabi anak po ko at least ba no siya mabuti po Manong siya si Merlyn nga nang dito lang tawo na siya suok nga way klaro ginar ko mga bata di gidala man ako sila di ta mag-asa ani napanis kamot Ginoo although na ko nagmaing share kay patamnan man og basakan man siya, ipatamnan man, o pila ihatag sa tenant, okay ra, wala, okay ra pod. Akong ginakong brother, ikaw atubang anang kaso. Kay kaso sa akong lula, namanas akong mama, ako'y magmanas sa kaso ko, dili ko, ana. Ningko, akong ginakong brother, kung maako na salamat sa Ginoo, dili, salamat lang gihapon. Kay nga no, buhiun ko sa Ginoo. Maugin akong prinsipyo, buhion ko sa Ginoo. Akong ginakong brother, what is the most important? Pariente ramang po ang ilanggi paapel o patitulo silang yuta. Although ang amo tax declaration, pero dili may makapatitle kay gisakop Manila. Kay during sa survey, wala ang akong mama, wala akong lola, wala po akong auntie. Ilan lang gibut-buutan. But something na happen. Sumala sa dunggan. So, nag-file o kaso ang akong lola. So, namana. Kundi ko gusto akong mga bata, magatubang og kaso para ana. Muta kong resipyo, Lord, buhion man minimo. Buhion man minimo. So, praise God kung dako-dako sad siya nga katong nga basakan, pero kung dili maamo Lord, hallelujah. Kung amo gusto ko Ginoo, wala nay hassle. Nangamatay na lang ang gipang-file og kaso. Nangamatay na lang tong nag-file og kaso. Ningko ako di nako pasalig ana. Hangturo wa pay verdict, si Lord na lang mag-verdict. Amen. Amen. Grabe, ang kaso sa Pilipinas, Bim, rise up. Grabe, Jude. Another question. Do you want peace in your home? Muna akong gina-emphasize. Kabalo ba mo kasi makahatag o kalina? Wala in si Lord Jesus Christ, Ragyod. Amen. Muna nga, budikir ta kadalaw. Lord, you are the Lord over our home. Ikaw gid among Dios, ikaw gid among Ginoo over this home. Set the mood. Ikaw mang gid Ginoo, ikaw gid Ginoo, ikaw magkontrol sa amo na huna. Kay usahay baya sa term, sa word, kabantay mo magbangi ta sa balay sa word. Have you tried that? Labi na sa text, lahi ang pag-decode, pagsabot sa pikas, magkalalisay. Dahon kayo nag-away na magsuon. Siya, sa dito yung mga tics. Lahi mo na kung pasabot. Lahi, magbantay ta, mag-ampo ta kanunay nga naagyo peace. Amen. Peace. Peace. I have been counseling couples na nag-away sa
texting. Dili maumpasabot sa bana. Basta kayo nag-away, gizala, nag-away. Kung grabe, no? So, we want peace. Amen. We want peace. Manang, diha mo come in ang paubos, humility of heart and mind. Sige na lamang, Lord. Kaya I want peace. I want peace. Amen. Peace is costly. Bililhon gyud. Pero ang katapat ani pagpaubos lang gyud kanunay. Amen. Do you want to bring nations back to God? Mo na tong dream nga na mausab ang tibuok nasod, pero magtan-aw ka, Lord, daghangin problema sa palibot. Unsa ba ni Ginoo? Pero miong ko, Lord, nag-desire me, mag-ampo me, tabangan mo nimo. Ang ani ni siya makaigsuonan. Nag-ingon ang usa ka writer, si Danaya Greenberg. She is a Jewish. Hudiyo ni siya, author. Strong families build strong faith community and nation. Ang ligon kusgan nga mga pamilya, makatukod o kusgan nga komunidad nga naipagtuo sa Ginoo. Pag weak ang family, weak pod ang komunidad. Pag weak ang komunidad, weak pod ang nasod. Tama ba? Kung unsa man ang hitsura sa atong nasod karon, mubalik ginapermi sa pamilya. Amen. Amen. Muna nga, kamong mga young people, nag-discern mo soon, pag ma-establish na yun mo, mag-minyo mo, ibutang yun siya una-huna, nga you need to build a strong family. Amen. Amen. Kahadlok sa Ginoo, kahadlok sa Ginoo, maojoy atong palabihon ba mo, atong i-desire kanunay. Amen. Wala na joy lain. So we need to build strong family in order for us to build a strong faith community og ang nation, mga kaisuonan. Kay we are always in a constant attack by the enemy. Ang relationship sa husband and wife, giatake na daan dito sa Garden of Eden. Right? Giatake na daan si Adan o si Eva. Sila pa lang ang population pa lang yun. Duha pa lang yun ang population sa kalibutan. Giatake na daan sa kaaway. Kay ang kalaban, kahibalo siya. Mga pag strong ang family, mo influensya siya sa ubang pamilya. So ang tanang pamilya mahimong ligon, ang komunidad mahimong ligon, o ang mubalik yun nga to sa Ginoo. Amen? Amen ba? Nakoy nailhan, ang asawa maoy dasig kais Ginoo. Intercessor, grabe yun, grabe yun. Unang gikuha sa Ginoo. Nabilin ang bana, nabilin ang mga bata. Pero mangutan ako, asa na sila? Lahi ng ilang kinabuhi. Miko na agyoy missing link ato. Wala na bilin. Manang ato pag-ampo, Lord, unahon man, mikisi unahon na magkuha. Lord, ang next generation, mahimo yung positive, strong yun diha ni mo Ginoo. Manang atong ginabalik diri Sunday to Sunday, bisan sa atong isugutan sa mga small group, how important is a strong family. Magsugod po ang strong family sa kada isa. Amen. Kada isa. Magpa, tidlom ta. We need to be rooted. Mugamot ta sa atong pagtuo o sa pag-apply sa pulong sa Ginoo. O mo-resulta na siya o mga bunga. Amen. Amen. Tingali ang uban ninyo karong buntag. Tanaw ni mo, Pastor, or Ate Merlyn, Sir Merlyn, uragwa na may paglaom ang akong pamilya kay ingani ka gubot gyud kaayo. Pero mudasig ko nimo igsuon, higala nga, wala imposible diha sa Ginoo. Musugod lang ka, you stand up for your family. Barugi lang gyud ang imong pamilya. Ampo hilak nga to sa Ginoo, paninuod sa Ginoo, i-apply ang prinsipyo gikan sa pulong sa Ginoo.
naadyo'y buhaton ang Ginoo. I know daghan kaninyo nag-dream nga ang whole family mahimo diyong mag-alaga diha sa Ginoo. Amen. Amen. Just keep on dreaming para ni Ana. Keep on dreaming. Keep on praying. Keep on asking. Keep on knocking. Keep on seeking God kay mutubag si Lord sa atong mga pag-ampo. Di lang dito maluya. I appreciate those who nag-aadto dito kada Sabado, alas 5 nga to, alas 6, nag-pray, fronting the city hall. Praying for the nation, praying for the city of Davao. Kabantay ba mo, gina-pray na to ang Davao City, gina-pray na to ang Tibok Pilipinas, gina-pray na to atong mga, ang atong Pangulo, yung sa atong mga leaders nga naman, they need our prayers. Gina-pray po na to ang Israel, kay gisugo man ta to pray for the peace of Israel. So many problems over there. Pero makita niyo makaisunan nga, sadyang naagyo, makugihan nga mag-ampo, mubarog yun, na ay himuon ang Ginoo. Amen? Do you want to be part of what God is doing? Diri sa atong nasod o sa ubang kanasuran. Amen? Will you say, yes, I want to be a part of that. Be an influencer. Amen? Nga ang imong kinabuhi, mahimong influensya ngadto sa uban. Kada bang makaingon ang imong kauban sa trabaho, classmates, silingan, mga kaila, mayon sila nga, hala, oy, daghan kag problema, pero, sa'yo mo sikrito? Malipayon lagi ka. Amen? Siya, daghan kag problema, pero, kamao kang mudala. Mauna na ang way, makaingon. Kinidali-dali ang solusyon si Lord o ang iyang pulong. Amen? Amen? Be the light and the salt as we invest our lives to other people. Manindog tang tanan. Thank you for watching BCC Podcast. If you're blessed by the message, just click the subscribe button to get updated with our latest uploads.